mga lubong ni sa mga karaang tao sa among lugar. Kaya sila katong mga naunang tao sa among lugar kung puning gidakutan diri. Sinaiyang ay Maria Palapar. May basta mo na ako sa ministeryo. Apilon ginanamog duaw diha nga lubnganan. Mao na yung mga unang tao sa among lugar. Limpyo panagsar ko makari diri lugar. Inday, Cikay. Si Inday Cikay ni anak ni Manang Abar. Nah, tumay dari day. Lighter be. Lighter. Inday, Cikay. Nindot si Cikay ko andiri panay ko ano. Gi panindutan gid ang iyang gipuy-an. Inday, Cikay, may likoranan gid ba? Okay kay ba? Wis bata. Okay. Marin siya. Marin siya. Nagtapad naman din eh. Oo, kumakadumdum. Bubong marin siya. Lampu tahun. Sa mga kauban. Sa na ubos. Ay, yung bana. Oh. Nirming na po di dia. Kayo. Oh, kadumdum nakalimot ko sa mga uban pa. Sugan kita andan re. Sa lang kulo, sa lang kadiretso. Marin siya. So, agkasal ba taon ako di. Grabe taon nining paso. Gabayi mis mga gibuhaton matagal lang. Ay lang ko gabayi sa mga paglangsad kay wala man ko mo langsad og pagpolitiko. Panginoon mo. Ha? Mauricio? Mauricio anad na. Hirming taon po rin na po din dia nagtapad og taon sila. Oy, kisa ka kang kuan kano alin kano kakadumdum na puno. Ato lang nato hadap kurus para madali na. Sampiton lang kurus. Isidro Baricotro, ano no Isidro Baricotro. Takot tali dakot sa. Isidro mo ning kan eh. Ning uli ni mulit ko ani taon nila. Lipi-lipihin re pintalan. Sa una. Gamay pa gito sa una din yun ta. Kami pa yung kadanggan eh. Sana. Carvina, Gabiana. Pares ra pilubana ni Manding no. Ay Manding. Aw si Kuanday. Katong mga lubong nga wala na mo madumdumi. Arel na mo sa dakong cross dagkutan. Kay saan man nakalimot nako sa inyong mga lubong unya kada tuig mi mo ana sa ministeryo na may mga kausaban sa mga arrangement sa mga lubong. Wala ko kadumdum sa uban. Itong mga kalag nga wala na mo madaguti ang mga lubong nga wala madaguti. Aril na mo dire sa dakong cross. Magdagkot kay
nagdali po na may nang lakawa kay emergency lakaw na. Kay na pa may mga gibuhaton mga lakaw pod nga lain. Padayon lang mo sa inyong mga malinawon nga pagpanaw. Good luck kaninyong tanan nga mga kalag. Kung mga kaliwatan tanan na arita sa kong cross magtapok po diha kay nay kanila ragan. Nag-aso-aso na. Gamay pang nanagkot anang mga panahon na kay wala pa manipit sa dos ang tingdagkot gid sa probinsya.